Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Mga igsoon, nining katapusang adlaw sa atong pagmisa nining Semana Santa, kay ugma mosugod naman ang Triduum nining Miyerkules Santo. Padayon natong iampo ang pagkabag-o sa kasing-kasing sa katawhan nga magsunod unta gyud kita ug mahigugma ni Kristo labaw sa ngatanan. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagtabang nato dinhi pinaagis pagsigi nilag pamalit og mga slots para sa atong mga proyekto nga punon sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak tungod kanamo aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway, itugot kanamo nga imong mga alagad nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako mosupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako ug ang akong aping ngadto sa milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay magkig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan, kinsa ang akong kaaway. Paduula siya kanako, mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay moingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa biste, ug kotkoton sila sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod ka
Ginastos ko ang insulto, nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsoon. Usa ka lang yaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang kasilag alang sa imong balay nagaut-ut kanako, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing, ug naluya ako. Nangita ako nga may maluoy unta kanako, apan walay bisan usa. Mga maghuhupay ug wala ako'y kaplagan. Hinuon gibutangan nilag abdo ang akong kalanon, ug sa akong kauhaw gitagaan ako nila og suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tan-awa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabos, ug ang mga iya nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingon mo na sa mong pagtuon, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasunuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan haway patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus og nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras.
ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Hesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Hesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan ug samtang nangaon sila miingon si Hesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas ang mabudhion miingon, magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Hesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong gibalik-balik rog basa nining sud sa Semana Santa mao ang okasyon diin si Hesus gitugyan aron patyon. Ang kabuutan ni Hesus gisuklian og pagbudhi sa iyang giila nga iyang usa sa mga 12 ka apostoles nga mao si Judas. Ug tungod nining maong pagbudhi si Hesus namatay. Sa inyong tan-aw, makatarungano ni o dili? Way tingog. Usa kini ka makatarunganon atubangan sa Ginoo. Ngano man kay ang tinuod nga kaluwasan mahitabo kung mubuntog na ang Ginoo sa sala. Nya kining sala mao gid ni usa na sa sala kanang pagbudhi, traidor. Muna ang yawa gitawag na siya og Prince of Lies. Prinsipe sa bakak, traidor, bakakon. Niya gitawag sa na siya og Prince of Deception, ilad-ilad. Pero si Jesus dili mailad. Kay nahibaw man siya sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao. Muna nga niingon siya diri sa iyang gisulti pagkatapusan panihapon, usa ka ninyo magbudhi kanako. Pero kahibaw na sad siya nga kung budhian siya, di ra gyud siya mosukol. Iya ra yung paundayunan ang maong buhat hangtod siya mamatay. Munang niingon siya, mamatay man gyud ang anak sa tao, pero alaot ang magbudhi, may pagwa na lang siya matao. Unsa may meaning ani? Kibaw mo? Wa mo kibaw. Ako wa sa ko kibaw. Kisa may gahimo sa tao, di ba? Ang Ginoo, yun, may palang sagwa siya matao. No, kisa may gahimo sa niya. Ang Ginoo. Yang anong gihimo masta sa Ginoo nga siya mabudhion. Mao man ay atong mga rason. Pero sa tinudanay di ay ang Ginoo naghatag nato kinabuhi nga Dios nun. Paghimo niya nato Dios nun gyud nga kinabuhi. Yang anong naingon man siya, may pagwa na lang siya matao. Ngano man kay kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato mga igsoon isip gasa atong responsibilidad kung maluwas ba ni o dili. Matod pa ni San Agustin man tingali to, ang Ginoo nga mihimo kanato saway pagpananghid nato dili muluwas nato saway pag
pag-uyon nato. In English, sa una pag in English, the God who created us without us will not save us without us. Samot na yung wala natakamot. Mao na, pasabot, gitagaan ka og nindot nga kinabuhi. Imo mang giusik-usikan, may palang untagwa na lang katagai. Pareha na bang usa ka estudyante magsigig ampos Ginoo in taon makapasar unta ko sa board exam aron mamaestra na gyud ko. Mamaestra na gyud ta ko Lord. Na umandayon, nahimo dayon siyang maestra, pasar, top notch, sir pa. Sus, pag-abot ros classroom galuos na malagpangasaba sa mga estudyante. Dali makaing masuko. Nya sa toy mahitabo kon masuko, mapapas o masuwat sa libro. Papas. Sus, may pagwa mamaestra. Kay karon hinuon na maestra na maimpirno na noon. Nasa uban Ginoo in taon hapit nagyukumula pa sa kalendaryo makakita na unta kog bana Lord maminyo na unta ko pagka 33 edad minyo gyud pagka minyo na galuos na lagpangaway is bana kay ang bana sa 40 man sang bisyosuha magsige na magyong Ginoo may pagmamatay na lang ko ana ang Ginoo may pagwa na lang sa taka maminyo pagkadakong gasa nga na kay asawa na na kay bana na magidaghang mga madre diha ug ang pari wa gid taon nakatilaw nya ikaw pertini mong tilaw nya karon magmahay-mahay ka imo na nung gihimong makasasala ang imong kaugalingon may pagwa na lang unta ka maminyo nga naman di man day ka kamong muhandol sa maong gasa pareha sa nang uban manghangi os Ginoo kita din tanan bisan ako samutan ni dinhi nga sakristan gusto kita nga dili ta batignaw, di ba? Ganahan tayo, kanang dili ta batignaw. Guwapo, guwapa, ana. Wagi di na to malipay, magwapo tag magwapa. Pero magwapo ka, o niya makulboy lang sad ka, kay puti ng daghana sa imong ipangtukang. Gigamit na nimo ang imong lawas aron pangwarta. Niya guwapa kay ka, mahimo na lang sa kang prostitute or puli-pulihan na lang sa kagkabit anang naang mga dato nga mga ganing katawhan nato dinis nasod kay pilion man ang lang gwapa kayo himuon man ang lang kabit nabit ako'y gibunyagan nga bata sus pagsud yun sa kanini ang inahan ug sa bata purtig yung gwapaha batanon mga 19 ang edad kaana ko hala kagwapa ni ganahan ko kay kumubunyag kay gwapa man panagsar ko close contact yan adol kesta na no tagbo ingon din ko asa imong bana ana siya nako asa man imong bana inday totoo ra na ni sod pagsod kaila ko ba ning gari man ning duol ba ning duol nako unsa may imong role mangugos kasi ini siya ako'y amahan ani nako mao ni ang papa dai ingon din babay anak ko snaong ba arang-arang pamangkog jute atog naong nako ngano man ni pero kahibaw ko nga atong tawhan na porting datua usa sa atong mga nailhan na kaayo yan ingon dahil ko kinasal mo lingo ang babae nako kinasal mo ingon dahil itong laki kay medyo astig man kay kuanggod anang VIP ba and cannot be father nako maimperno mo og inyo ning padayonon maimperno mo sige na lang siya duko nako kaniwa na jud ko stipend ani ron pero ako yung gipadayon niya bunyag permigo na yung isalikway ba ninyo ang sala isalikway ba ninyo si Satanas ako yung sige hagbira na paghuman ato na jud ko maimbitar mamot ng anak pa baka to sila utro the point is mag-unsa man og nindot kay kagasa porti nimong gwapaha niya imong gamiton aron mahimo kang kabit niining mga dato nga mga katawhan nga gustong mo pahimos ana
mo na ingos Kristo may pagwa na lang sa kamataw. Kay kani manggong pagpakasala nga igsoon mo ni ang atong pagtraidor sa Ginoo. Murabag ang hinatag sa Ginoo nga grasya gigamit nato sa yawanon nga mga buhat kontra nas Ginoo. Mo na si Judas pinangga sa Ginoo, gihigugmas Ginoo. Mo na ang katapusan nga hugot ni Kristo nga para unta si Judas dili mudayon sa pagbudhi, giingnan Dios Ginoo ang alaot ang magbudhi nako may pagwa na lang siya mataw. Haron lang gyud ba si Judas ba mura bitag unsa na sa Tagalog mahimasmasan makamataw hala tinuod no ana gilahos gyung Judas gilahos gyud kamo naba mo risa nagbudhi mo sa Ginoo nya mulahos mo dili ako di sa kumulahos ning kamot mo na nga hinaot pa unta unsa may unang buhaton pamalit lang mog slot mo ginay first dinhi sa atong parokya kay kada nato palit og slot gigamit nato ang gasas Ginoo a portion a little portion gigamit nato para sa kaayuhan sa simbahan kana first na siya nga act of goodness tungod sa gasas Ginoo mupakpak ang Ginoo na mo nang doon na natay halin sa atong East BF DAG as of yesterday niabot nag 12,937 slots ang atong halin pakpak ang sa ato sang GPHJ para ni sa atong fiesta o karon nining atong Holy Week celebrations ang atong halin as of yesterday niabot na og 10,758 ka slots. So, pakpak. Siya di ni mahurot pizza 29 pa man na to kutob ibaligya. Kining maong pagpaambit sa atong mga kaigsuonan o kita dinhi mga online o mga territorial parishioners mao ni ang mga buhat nga maayo dili nato gamiton ang mga gasas Ginoo sa ato lang kaugalingon kay mabiktima ta sa yawa busa iampo nato padayon ug ato sang buhaton ang pagkamanggihatagon ang pagkamatinud-anon sa atong pagsunod sa Ginoo manindog ta pagampo sa katawhan. Mga igsoon, nagkaduol na ang Paskos pagkabanhaw, mapaubsanon kitang magampo ngadto sa tong Ginoo kansang pagantos o pagpakamatay naghatag og kaluwasan natong tanan. Moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga sila nga bunyaganan unya sa Pasko sa pagkabanhaw magtubo unta diha sa pagtuo og kahibalo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga walay mitabang og biniyaan katagan unta sa mga panalangin sa kalinaw o kasiguruan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga naganto sa kasakit o pagtintal, malig-on unta sa grasya sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa pagkalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuonan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga mihalina nga atong mga kahigsuunan, makatagamtam na sa himaya, nga giandam ni Kristo didto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, kaluy ang imong simbahan, kaming tanan nga nidangop kanimo. Dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa pagkapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo nangamuyo kami ang gasa nga among gihalad kanimo, makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhi niining mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak nga among Ginoo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini na buntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta mayroon sa hangin. Ang kanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasayo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili kami tumyan sa pagsunay, inunualo sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu makapundo na iusan sa pag-iguman. Kagabuhat kamu sa akong isugo. Ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Danang akong kalinaw, Magampo kita. O Dios nga makagagahom, tuguti kami pagtuo sa hingpit nga imo kaming gihatagag kinabuhing langitnon pinaagi sa kamatayon sa imong anak. Ug lig-una ang among paglaom sa iyang makaluluwas nga gahom pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagbuntog sa sala. Nya mahitabo rani kon dili kita mo budhi ni Hesus bisan pa og masakitan ta or mamatay bata kuyog kaniya. So salamat sa mga kanunay gyung nag-alagad sa atong Ginoo pinaagis pagtabang sa simbahan. So, update sa atong slots nga nahalin sa akong nang gikaingon kaganiha ang atong SBF DAG para sa pagtukod sa atong kumbento na anay halin nga 12,937 ana apay 63,063 ka slots nga
available, tag 500 per slot. Ang ato sang GPHJ para sa tong pista, niya para sa ato karong Holy Week celebrations, nahalina na sad taog 10,758 ka slots, ana apay 34,242 slots nga tag 100 per slot nga available. So naton ta mahurot ni natog palit inig abot sa pista. Nya karong gabi naagihapon tay kaning recollection last day o kana usa ka pasundayag pinanguluhan sa grupo ni Monsignor Ting Ting Angkahas. Ato ning saksihan kay nindot kay ni ang iyang grupo nga mo pasundayag og mga Kristohanong mga pasundayag niya sa ato sang activity ugma alas 5 buntag tiniblas inig ka alas 6 mao ang atong Via Cruces sa parokya molibot ta rita agi diri sa may Purok 2 ngadto padong Sambag nga lusot tas kurba balik ta dinhi. Mo na atong arrangement sa atong mga stations of the cross nga inig-abot dinhi uman sa Via Cruces ana atay pagpangumpisal sugod mga alas 9 hangtod mga alas 12 sa udto. Inig kahapon mangandam na ta para sa misa sa Last Supper alas 4 sa hapon ang atong misa. Nga sa atong mga special chapels sa Sambag, sa Lataban, Tabla, San Roque ug Santa Cruz aduna usay selebrasyon ni ana. Tan-awa lang ang mga schedule. Atong hinuon kini uban sa sakripisyo ug pasalamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Salutaris Hostia, qui celi Patris Hostio, mila primo Hostia, darubur ver auxilio, onere nunque nunc et sempiterna gloria, vivitam sine terminum nubis